ngalan Calvin. Dili na ko tinuod nga pangan. Ulitaw ug komplikado ang estado. Misuwat ko sa inyong programa. Tungod kay doon ako'y suliran nga gisagubang karon, Dol Anday. Kabahin kini sa akong girlfriend nga si Tiny. At first, wala ko magdahom nga mamahimong issue ang panaglahi namo og relihiyon og tinuhuan. Dawat na niya kung unsa ko o kung unsa akong gituuhan. Ug dawat pud nako siya kung unsa siya ug ang iyang tinuhuan. Tanang butang malutsan man na kung istoryahan lang. Apan luyo niining tanan. Naghaguros! Ug gabagrong ang Gapnon! Ako kinaman! Ug dinhi. Madlok lamang kuga, basig. Maabot sa, pag-abot sa panahon, may mong isyu na nga, lahi kag tinuhuan, lahi po tinuhuan. Ga, ay wag ka problema na ga. Dili man na isang issue sa atuan na. Kay kita may magkuyog. Basig mo babag imong amahan, pastor ra ba na imong amahan? Dili lagi. Ako bahala. Tinuod Dili lagi ka? na. Murag, Unsa man? kulbaan lang ko kay basig. Ga, kabalo ba kag gimahal te og gipangga ti kanya basin unyag abot sa panahon dili ta tugutan kay tungod ana tong paraglahig tinuhuan. Dili lagi ga. Makasabot na sila papa ana. Sure ka? Oo lagi. Sige na pamatod idaw be. Ay, liktan be. Atsa. Ano ba? Ikaw Sure ba? ka ga? Lagi sure ga. Kulbaan jud ko ba kay nako yung amigo ing anak pinitaw napakyas mi sila sa relasyon. Dili lagi ay kabala ka na. Kita be magkuyog jud. Sa naman na maik sila imong kuyugon kay mo malibad sila. Sure ka? Oo lagi sure lagi. Sige pamatod idaw be. Liktan be. Atsa. Magandang katigad-an ga nganong ako di ko ni pila-ila sa mong mga gikanan niya ako. Kaila na ka sa akong pamilya. Ga, sa karon sa murag ayon sa kagkuan ka papa kay murag di pa man gud maayo. Ngano man? Ba't anda mo kumatubang? Ayon na sa karon ga. Di, sunod na lang. Inag na na time. Tapos kayo tiyog ka, kaya di ko kadungog. Oh sige. Oh, lagi. Hinay di kay ga. Sure ka? Oh lagi. Kasi ikauwaw lang ko nimo sa iyong pamilya. Wala, uy, saan naman? Nangita na kog panahon ba nga makasulti ta sila ha? Promise? Promise. Wala ko nimo gikauwaw? Wa jud han. Pamatod daw. Oh. Okay, be, liktan usa be. Ay, di mahal ko dahil ko nimo nga. Bantay ka sunod pila-ila ko ha. Oh lagi ga. Tingo madunggan ta silingang ulaw kayo. Tinuod ka? Oh. Ano sa hitabua nga? Unsang hitawa? Ga. Liktan ko lang na. Tinuod ka? Ga. Saan man natang twe? Ga, ay pangluwa og daong ga. Sige, ay kabala ka. Tubangon ko na imong ginikanan. Ga, Pa, Oh, si Calvin di ay pa. oh, oh. Pangalan mo, no? Pangalan ni mo? Calvin. Calvin Teng. Calvin. Ha? Oh. Unsa man mo ni? Pa, ang Ano? kaling uyab pa. Unsa? Kano ilaw ka? Kano ilaw? Kano ilaw ka? Kano ilaw ka? Ma, sorry kayo. Sorry? Ha? Nakasaka? Buntis ko pa. Kalali lang, kalali lang, kalali lang. Kalali lang. Pasabta ko, ano? Pasabta ko! Buntis ka! Ano ba naman? Ma, pa, makano pa pa. Sorry kayo. Ikaw, no? Asa man ka? Ha? Kabalon man ka sa mong reliyon. Andam na ba ka? Sir, Andam na mga bakpa! Conversion! sir, paselo. Pa-change status, ha? Andam na ba ka? Paselo ko para. Do. Ay, sige, pagkak pa sa ilo, do. Mga pagkaya mo na. Ha? Paselo ka pa dili ko andam ana. Unsa! Kabalo ba ka na mong reliyon, do? Ha? Kung kamo sa reliyon, gusto mo langit, kami dili na bisyuta. Kung gusto mo sa langit, tanan, sa binisyuta. Ha? Kung ano mapagkala ng mga Pinoy hayop? Kung mapila po biyanto dito. Ha? O na, anak, ta, tinod na, tinod na, tinod na. Ha? Kabalo ba ka, do? Alam mo reliyon, do? Wala may nang ambisyon nga matumis langit. Ang among ambisyon, dili na bisyuta. Ana, sakto na, sakto na. Eh, kung maluwa, gusto mo rin maluwas, be. Tama ba? Tama ba, Gang? Tama ba, Gang? Tama. Pero Ma, ani na lang, pwede man magpakasal na lang mi sa musbahan. Dili, pwede na! Ma. Do, ambisyoso kay ka, ha? Amuha ni Erlinda ka sa mong teritoryo. This is my territory. And you are under arrest. Or else, you will die. Istudiyahan siguro nato ni kung unsa. Do, do, do. Ah, kaniya mo reliyon, do. Kung di mo sa kong sa reliyon, kung ikaw mo imo kuha sa asawa, ako anak na eh. Mamangyo sa anak. Kilala mo, mag-convert ka! Kasawat ka? Kasawat ka? Masugot ko pero pwede ba nga magpakasal pod sa akong Dili, simbahan? pwede! Dili, pwede! Dili! Kabalo ba ka? Ako may haon-haon diri sa buwang reliyon. Ya karon! Ano mo mo? Magpakasal ka dito sa inyo, simbahan? Unsa ka, siniswerte? Ikaw na, di pwede. Dili pwede. Ikaw nga nung subukan ni Piyong rapod ka, ni Piyong rapod ka. Bayana ka. Inagod ma. Ano yung bata ma? Bahala mo, ba't ka na bata? Dili na sa buwa. Dili sa buwa! Cool. Ano ba yung Ay, kung ako lang kula. Salamat ka. Pasalamat ka no, kay nakabarong ko. Samaran ta ka ng kung sulakso no, ha? Ito maganda kung sulakso. Cool, lahog imong sibot. Galaw ko. Napabigay na piyo. Tak-tak tak-tak na ko. Ay, kung ano na kapag-istorya. Do, ayaw kong kuha na, do. Ha? Kinanglan ko, imo mo pakaslan ni mo anak sa muang reliyon. Ha? Ikaw ano kanila mong reliyon, do? Kamu pa sa langit, kami din naman sa yuta. Ah! Buwangan sa yuta, munugo sa langit. Buhanga sa yuta. Puno ko sa langit. Buhanga sa yuta. Puno ko sa langit. Ulaw tali, uy. Ulaw tali, uy, uy. Ulaw tali, uy. Ulaw tali, uy, uy. Ulaw tali, uy. Muna, no? Unya, unsaon na nang unsaon man ako ni? Mag-istorya mo. Mag-istorya mo doa. Kaya masangutan ako. Muna ninyong katapusan palakita. Yo, mag-istorya mo. Ikaw, mag-istorya mo, ha? Last yun ma, pa. Lainat yun. Unya, unsa may desisyon nimo? Ubang ka sa kuha dili? Ga, diri lang ko ga. No choice man di ko ga. Pamilya na ako sila ga. Pinalaki mo lang makasalaw ka lang. Mo transfer ka sa Borrelion nga bibi. Ah, unsay bibi ko? Oo, oh, si bibi. Bulots, bulots! Buwangan sa yuta, puno ko sa langit. Buwangan sa yuta, puno ko sa langit. Ulaw talikul, kul, ulaw talikul. Ano? Ano? Ga, apat kabalo ka, bata pa po ko, ing ani na ako reliyon. O kasabot man ko nimo ga. Pero ginikanan na ako ang against ga. So, di na ta makita. Hindi na jud ga. Bulag na lang taga. Bulag na taga. Pati communication nato. Patulo na nato taga. O, dali ka no! Libre uniform na mo, reliyon no! Libre uniform na eh. Chicken ka short, good morning towel, o puti ka sinilas. O itong ka sinina. Piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental. Dulanday, gusto niyo mapil sa... Sila mo apil ko sila hang bibi nga tinuhuan. Budots, budots. Sa may angay na kumuhaton. Wala ko kahibaw kung naunsa na ang ako mag-ina karon. Andam ko matubang apan taga-sigarbo ang iyong ginikanan. Nauton po gid ang akong tinuhuan. Okay raman ta na ba? Basta walay personal life. Ingon nila, di man ka maluwas imong relihiyon ba? Pero maluwas pa ba ka na ako niya kung paghigugma? Ganito kang tiny. Tambagi ko ninyo. Joshua at magtatampo. Calvin. There are songs I will sing to you.